Arestado ang usa ka lalaki sa General Santos City dihang nagmaoy. Samdan sab kini human nakigpinusilay sa kapulisan. Nasayran sab nga duna kini mga kasong giatubang ug nakuhaan sab og granada. Nakaangkon og samad pinusilan sa tiil, tiyan ug liog ang usa ka lalaki human napusilan sa pulis dihang nagmaoy at tubangan sa usa ka imnanan sa Purok Lower Acharon, Barangay Kalumpang sa General Santos City, Biyernes alas 4 sa hapon. Sumala sa otoridad, nang hagit matud pa og pinusilay ang suspek nga si alias Jojo nga taga Barangay Fatima sa General Santos City. Gani iya pang gipusilay ang kainom, swerte na lang kay wala kini naigo. Dihang dunay milabay nga pulis, gisita matud pa sa pulis ang suspek. Apan kalit lang nagpabuto ang suspek. Hinungdan nga mibalos ang pulis ug naigo ang suspek. Dahil gidala ang suspek sa ospital ug padayong nagpaayo. Na-recover sa kapulisan ang .38 caliber pistol nga gingong iya sa suspek, lakip na ang usa ka granada nga naa sa bag. Sumala sa Kalumpang Police Station, dunay giatubang ang mga kaso ang suspect sama sa murder, frustrated murder ug illegal drugs. Wala na kini mihatag ug pahayag.